Oh, muna nakanindot diri ang mga idol. Kining function hall ri idol, kining kaliguan diri idol. Beat sa mga gook idol. Gubyo. Kay diri ra ka sa function hall dunay barko moagi idol oh. Klaro? Oh. Labay ni siya diri idol. Duol ri sa beach. Oh. Lingaw ka maglantaw mga idol kay duol ra kay agian mga idol. Magikan siguro ni Plaridel or Iligan. Padulong siguro ni og Dapitan or Dumaguete. Oh. Indot mga idol, malingaw mi diri magtrabaho mga idol. Kaming mga body na ko. Kasi sayaw pa. Tanaw-tanaw barko, lingaw-lingaw ba? Oh, di ba okay kayo mga idol? Oh, na, klaro kayo kay tinaw kayong panahon ron, way dagom. Lingaw kayo diri idol. Okay kayo?